mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man ni hatag na kumigo. Aw kung ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay na tulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Landong sa Bataing Kahoy. Abi ni mo dahil no? Diligin ako mahimong ibaylo ang mga huni sa kalanggaman din sa ato kaysa kasaba dito sa siyudad. Pero, kinalamsad na to mga andoy, Dong Darwin. Day, Ako no, dako gid ang akong pangandoy nga makapuyo kong syudad. Bala na lang ko dong igor akong nakahuman sa junior high. dahilin. Mahal man ka-IT ka. Ug ikaw ang gihimo na akong inspirasyon. Pero, unsa may tabo sa atong duha ka gugmaday? Kung mo patigbabaw nimo ang imong mga pangandoy, Dong Darwin, kinahanglan bagid nga imo pilion ang desisyon nga mo'y posible makaguba sa atong relasyon. bisan og magkalagyo pa kita sud sa pila ka mga tuig. Kunaa lang sa usag-usa ka nato ang gugma ug ang respeto. Makalahutay kita, Dong Darwin. Sa iyo lagi ka ng isulti. Pero dili taw na lalim buhaton day. Dong Dili, Darwin. dili lalim. Dali, Dong, agos na ako. Di tamkis ko tanong mga bati kay di na makaayo na to. Dong Darwin. Dahil, dahil. Ay, super kiligit kayang duha ka mga binuhat nga kalibutanon, Lira. Hoy, Hilda, ikaw gid no, nikilig na sa ni siya ay. Kanindot ay sa mga kalibutanon ma-inlove, no? Sweet kaayo. Masayran ganing ama Medrano kinigibuhat nato na malusian na sa mga tumbugan ani Hilda. Ay, dili lagi ko magsapa, uy. Sekreto ra ni natong duha, Lira. Nagtuo ka mo. Gawa mo na ako makita. Ama Medrano? Mga sailong, inyong gisupak nga akong gibaon nga dili manghilabot sa mga taga-kalibutan. Gilusin mo kumbugan, ama, agay. Ngano ni padaplen man kuno ka diha, Hilda? Sakit kay kang manglusi sa bugan, uy. Ama Medrano. Paduol ra gud, Hilda. Ay, Sprikiti kang dako, paduol dako. Ama Medrano sa doon. Sakit sa kumbugan ngayon mong gilusi, ama. Irespeto ninyo ang privacy sa mga kalibutanon. Kabantay mo, ana. Pasagdi sila sa ilang mga gihimo. Kay ila ra ka na.
Pasaylo kami si Hilda, amahang Medrano. Wa man bitaw sila makakita namo ni Lira, ama. Bitaw, ama. Salba ko ta! Ikasuko maganin natong mga engkanto. Kung magkasa nato ang mga tao, nakita naman unta ang makakita nila. Kabantay mo, ana. Unya, kamo, manghilabot na hino nila. Ama. Di ko gusto nga mausab pa kini, ha? Oo, ama Medrano. Psst, oy. Psst. Tanaw. Psst. Ah. Hilda, Oh, lagi, ama. irespeto ninyo ang katungod sa mga tao nga ila sa kalibutanon. Ilabi na gyud ang ilang privacy. Nakulbaan ba ako kanina inkantadang Lira, do? Kinsa man ka ang dili makulbaan nato, no? Nga mismo si amahang Medrano manggid ang nakasakop nato. So, kilig. Sana all gid kaayo, no, Lira? Huy, ikaw ron ba? Ano tukus pa, ha? Kay mapagan ang way labot, inkantadang Hilda. Inkantadang Lira. Pero, kay baho ka? Buotan ba ya ang taga-kalibutan nga ginganlan og Darwin, no? Stoy, nang sudi ka. Ngano ka diha? Lira? Swerte kaayo ang girl, no? Si Helen ba? Kay in love kaayo niya si Darwin. Inkantadang Lira. Gusto lang ko nga na ikasultihan sa matuod na kong gipati, Hilda. Nga bisan sa akong pagka-ingkantuhanon, apan ang akong kasing-kasing, nipitik o paghigugma sa usa ka kalibutanon. Og sa usa pa gyud ka kalibutanon nga naanay hinigugma. Tinuod na, Hilda. Apan dili ta makapiog. Kung bulog na gid sa pagbati, ang magpanguhit sa tong kasing-kasing, di ba? Ay, inkantadang Lira. Musamot na kita ron, ani. Kung masakpan na sabta sa tong amahang Medrano. Inkantadang Hilda. Kumadawat ta sa kumamanora si Dahilin. Oh, tamang. Wala gitingali kabutangan sa kong kalipay, bay. Pastilan ni mo ay. Bay Darwin, taong sampun ng inahan ni mo nga. Igihan mo kina ay. Bay, Hindi. Ang saan man ni mo lang. Wa may mauyon na sa imong mamanula si Inday Hili ni mo. Be, ikaw. bisag kung sa pay mahitabo, bay. Basta kay ipaglaban kinako ang akong gugma nga to ni Dahilin. Hay, pastilan. Basta gugma naging magsugo. Bisag mo supak pa ang tibuok kalibutan. Nahigugma magiko ni Dahilin, oy. Bay Jusing. Ay, lagi. Kabantay bitaw ko, Bay Darwin. Dong Darwin, daghan pa kag makaila, uy. Pasagdi ka nag-imong hilin nga mularga og syudad. Kung na ilang babay para nako, ma. Si Dahilin ra. Naunsa ka man, gilumay ka ng babayhanan, no? Mura mo gani kong mamatay nga kung di na ako siya makita, ma. Onya, o se bahitabo da di mo kun mularga gyud og dayon si hilin sa syudad. Mamatay day unya ka. Karon pa lang gani, ma. Papagani si makalarga, pero mura rin gikumot ang akong dughan sa kasakit. Paghilom na Darwin, oy, naunsa ka man. Padabaya ka ng pagbati ni mo ngadto sa babae nga gusto pang mo enjoy og maayos iyang pagkadaga. Unsa day tuyo ni mo nako nang Nora? Bahin sa kalambigitan ni mo og sa akong anak. Okay naman kami ni Darwin, nang. Wa man may problema. Dunay problema. Tungod kay mularga ra ba daay ko no kag syudad og nabalaka ko sa posibleng mahitabuo niya sa akong anak kon mahilayo kaniya. Nang Nora, alang raman sab unta sa amo ang kaugmaon ang akong pagtuman sa akong ambisyon. Hinay-hinay na lang kaha nagbuwag ang akong anak hilin, oy. Nang Nora, Mas may nagkaroon pa lang imo nang buwagan ang akong anak aron sa imo unyang pagbiya. Hinay-hinay na lang sab unya kaniyang kalimtan, Helen. Abi ni mo, sige ba ikaw ampo? Pwede lang kamudayan sa paglarga nga to siyudad. Darwin, makigbuwag na ko nimo. Oh, Dahilin. Himuon sab nato kining saksi ang patayng kahoy sa atong panagbuhag, Darwin. Dili ko musugot na eh. Dili ko musugot. Mamatay ko kung mawakan ako. Dili. Darwin. Kaluoy niya, wi. Kipuwakan siya sa yangin ni Kukma. Nihilakin taon siya. Darwin, ayaw paghilak, uy. Gwapo manggod ka o gusto pagit ka sa barog. Napailaing nangandoy ni Mukwed. Inkantadang Lira.
Nang stok na sad kas man nagkigugmaay nga taga-kalibutan, no? Engkantadang Hilda, naluoy kay kuanang Darwin. Puutan manggod siya. Dili siya angay nga pasakitan. May bawaan ka ni amahang mitrano na. Bantay lang yun ka ba? Malintian ka kyud. Aw, mapagan pa gyud ko ani, kikita man maoy ni adinhi. Maluoy manggod kuanang tawana ko, Hilda. Ay, laginton pa das imong gibati, oy, Lira. Lo, naluoy ramon ko niya, kuit. Ikaw sad ba maninuod sad kit ka? Ay, nakailan na taon kay ko nimo. Pero ikatambag lang yun ako, di mo, no? Ayaw kyud din taro pa da. Kay man naglahi mo kalibutan anak niya. Inkantadang Lera. Gusto sa engkantadang Hilda. Dili na mao kining papati ko nga to sa usa ka kalibutanon. Dili na siya malaksi sa akong kaisipan. Ni Asya din sa kundukan. O dili masabot ang pagpati ko nga to niya. Mahal nga bathala nga naman Manong ni bati man ko ini. Nga naman. Pagpaminaw sa Lex Pino. Dili na ko madawat, Mama Nora. Hilog da Darwin, oy. Di madawat sa imong mata. Namugas pa kas imong dinarong umamay pa. Hindi pa kumainultol sa kutrabaho, Ma. Huwag magkikundukan. Lami kang isyagit, Ma. Oy, karon pa lang. Hinay-hinayin nagkalimot na si Helen. Nayabag ka naman, da Darwin. Hoy, miminatay ka magkundihang tawana ka. Josing, ato-atong amigo ni mo kay tingali og malisuan tos mayong panghisip. Sa! Tingalam na si Bay Darwin. Nandura. Gibuwagan ni Helen, labiha ang nakatiabaw. Nakabantay ka, Nandura? Wa ko kabantay. Awa di eh. In love si Bay Darwin sa iyang uyab nga si Helen. Wow, kana nakabantay ko ana. Ah. Unya ikaw nakabantay sa kaga si Helen gusto pa magtagbaw sa iyang pagkadaga. Awa! Kabantay ko na, Nandura, uy. Ato-atong amigo ni mo, Jusing. Ikay am-am ato. Ano bang niyaman ka sa amo, Bay Jusing? Emong Mama Nora ang nagsulti nako, Bay Darwin. Ha? Nagsulti nga, unsa man? Gibuwagan ko kang Helen. Mas maayong ipabuhagi na nimo. Ay, iluom. Ay, kauwom. Bay Jusing! Dasig! Ha? Dasig ka kung ang kakil silang wala? Dasig, Bay Darwin. Dasig lang. Dasig. Matirang matibay. Kasakit yun Mahal yun kaya na ko siya. Kay mo naman og gilusak ang akong dugan sa kasakit sa among panagbuwag. Darwin po, oy. Ayaw pagsugot nga, dayo na kining atong panagbuwag. Ayaw sugot ba? Please. Mas mayong nagkabuwag mo si Darwin. Ha? Kaya nga naman, Papa Virgilio. Ayaw na tinguha apang may balik ang kaning kamo, Helen. Tungod ay, nanawag si Sir Pulsiano ang tagiya sa gitika na tuyuta. Ha? O sa may tuyo, Papa Virgilio? Gamito na ba niya ang gitika ni Muyuta pa? Dili, oy. Inoon na siya gi-offer ni mong trabaho dito sa syudad. Ha? Tinood bitaw ka pa? Manawag to siya og balik kunyang gabi. Aron sunahon ka mismo kung interesado ka bagyod. Sige pa mo trabaho ko. Buutan masab si Sir Ponciano. Usa man sa trabaho apa? Juan, tigripa ko og amahong. Malingon niya. Kuan pa, ako lang sa nanguna-unaon pa, oy, Pa Virgilio. Amahang Medrano? Unsay akong ikalagad kanimo. Engkantada ang Lira. May ihang yunta ko nimo, Ama.
Unsa ka na? Sige, sulte. Gusto na kong masuroy sa kalibutan sa mga mortal. Isprekitek. Unsa? Amahang Medrano pa, sige na. Bisan ko sa makadiyot lang. Salba ko ta. Kung sa kiat-kiat lang nga katuyuan. No, bad na, balibaran ko ikaw. Apan, kung maayo ang imong tumong. Aw, mahimo, rasab ka na natong panagsultihan. Gusto kong makita ko na unsa na ang kalikupan sa gawas nining atong ingkantuhanong kalibutan, ama. Interesado ako niya ng maong hisgutanan. Kabantay ka na. Kaya ang kinabuhi sa duha ka managlahi nga kalibutan, nagdepende sa kahimtang sab sa ilang kalikupan. Unya inkantadang lira, miuyon ba si Amahang Medrano sa imong gihangyo? Wa pa noon, pero matod pa niya. Iya pa ko nung naon, inkantadang Hilda. May ipangutana lang ko nimo ha. Ay, lagkalaing. Sige, pangutana lang. Di lagi ko malain. Unsa marion ta na, ha? Unsa may tinuod yun nimong tumong sa pagsuroy dito sa kalibutan sa mga mortal? Si Darwin, no? Naktuo ba yagyot ko nga ang kwapo nga Darwin mo ay gusto nimong makita sa personal, Lira? Gusto ko, dili ba? Gusto ko, no? Inkantadang Hilda. Si Darwin, no? Naktuo ba yagyot ko nga ang kwapo nga Darwin mo ay gusto nimong makita sa personal, Lira? Gusto ko, dili ba? Gusto ko, no? Inkantadang Hilda. Pastilan ba yan ni mo, Lira? Nakaila na ba igagay ko ni mo? Inkantadang Hilda, ni-admire man ko niya, Koy. Mong gustong taan ako siya nga mahimong hikala. Nakasabot bitaw ko ni mo, uy. Ayaw ka bala ka. Kay support agad kay ko ni mo. Akong mahal nga igsoong Inkantada. Salamat, Hilda. Igsuon kong Inkantada. Na-crush manggit kas kalibutanon nga si Darwin. Muang ko nalasab ko nga. Crush na ko si Jusing. Hala, si Hilda, Nasa di siya crush sa kalibutan sa mga tao. No? Ikaw ra bago di ay makamao? Maayo unta kung tugutan ta ni Amahang Medrano. Musugot siya sa kong gihangyo nga magpakisusi sa gawas aning atong kalibutan. Bitaw, no? Kay man nagkaluhar ba ang kalibutan na itong mga inkantuhanon o ang kalibutan sa katawhan? Grabe ra bagid kaayo ang ilang pagpasipain ni. Kuba na kaayong kinaiyahan. Tungod kay napasagdan og gipasipadan ang kalikupan. Maukyuit og apil po ta dinhi nga nag-anto sa posibleng resulta sa ilang pagpasipa sa mga buhilaman sa kalibutan. Bitaw inkantadang Lira, mauyod. Makasagmuyo ang kahakog sa bahandi sa ubang mga tao sa ilang kalibutan. Hangtod nga nakalimtan nila nga importante kaayo ang environment ug ang natural resources. Inkantadang Lira, dili kinapasagdan lang kundili gihimong gatasan sa ilang pangwarta, nahimong source of massive corruption sa mga politikong korap. Ako nang natimbang-timbang ang gisugyot ni Inkantadang Lira. Kabantay mo, ana. Kay na natuod karon sa critical level ang kahimtang sa environment o sa natural resources dito sa kalibutan sa mga tao. Ay, BSI, bagag sa ilong. Yanong ingon man sila ni Ana kay irresponsable sa kalibutan nga ilang gipuy-an. Mularga man di ay sa sunod adlaw si Helen. Paingon sa syudad, aron man trabaho. Addoa siya ba, Josing? Ingna nga, nalain ko niya. Nahiubos ko nga, iya kong kipuagan. Sige, Bedarwin. Agtuon ako. O akong sultihan na nang giingunin mo na ako karon. Palihog lang, bay. Sige. Alis ako, bay. Mularga na kita si Helen paingon sa syudad. Kalaay sa kinabuhi. Siya na pagituntang akong kalipay. Karon nahimo na noon siyang hanig sa akong mga luha. Ingna ang
amigo ni mo, Josing. Ngawa siya ayo. Oh, ha? Yati ba? Way ayo si Bay Darwin. Tapa. Nga nakaingaw ka nga wa si ayo ha? Dahil? Toy, kaya nasugot na po siya nga akong buwagan. Wadyo ko niya gipaglaban. Wadyo gipaglaban niya ang among duha kagugma. Kalagot kay siya, oy. Oh, unsyalan ko di ay. Dahil? Ang tinuod nga lalaki, Josing, dipinsahan yun na niya ang relasyon. Kung buwagan, dili unta mo sugot. Ha? Lakaw, balik ka dito si Darwin. Balik ka dito. Ing na nga niingon ko nga, wa siya'y ayo, Josing. Wa siya'y ayo. Unsa? Misulti siya anak nako ba, Josing? O lagi! Sulti siya na! Dele ko na mo magkabuwag kung wapasan ko na kanisugot nga magbuwag mo. Ah, talatalahon madila siya. Agoy. Tapos magpakigbuwag nga, magkinahalan madiay nga ipaglaban. Ay, kung pagkidihay na, minawa. Wala ba kuno kay ayo? May darin, wala kuno kay ayo. Tuwa dito. Balik ka dito sa ila. Ingna nga, miingon ko nga utro po siyang way ayo. Wala siyang talatalahon. Ako na may kuha na nagsibalik. Tuwa dito ka. Pila kay ako niya. Okay, Gibirwin. Ato na ko. Sabitang ako may kuha na ni. Okay, balik ko lang ko to si ila. Asa? Kahilas ko niya, Josing. Ningon siya nga utro po ko nga way ko'y ayo. Oh, dahilin. Mo yung isulti. Naglagot mga ito. Namuwang naong. Kay mo rin gitan nga. Tinigkalakihan. Kita. Imo ko kisang bawi. Dili ito para imo, Josing. Para iyaha to. Ay, bago. Ay, naon sa mga taon yung buhata. Imo rin lain na nila. Ay, pagang sibilyang ninyo kalaki na. Naglagot ko niya, Josing. Naglungot-lungot ko sa kung kalagot atong imong amigo. Tapanagot. Istoryahe ka ng ninyong tarong. Lakaw, ipadangat niya ang akong kasukuha, ang akong tamparos. Kaya gisagpa ko ni mo, bay? Samkar. Bago no. Di pa gikan ako. Ha? Gikan dahilin. Sa ato pa, gisagpa ko niya. Oh! Kabantay ka ba eh? Kabantay ka? Mabawas ko. Sagpaon ako siya. Managpa ka nagbabay, o di na maayo. Ayaw gyud ting uhaa ang mapasakit kag babay dong daroy. Ma, bisan og kapila pa kasagpaa ayaw pagbaws. Hinuon gaksa unya imong hagkan. ha? Hagkan ma? Oh, kay alag sa babay nga naapay gugma. Bisan pagbuwag na mo, ang imong hawk makapahupay sa iyang kasuko ug ang pagmahay diha nimo gakson nimo silin mo na may buhaton imong hagkan slips. Nga, kabantay ka? Bedalwin? Husos mama ni mo uy. Ang hawk sa lalaki, makapalukmay sa babae nga, nahigugma. Na, sige. Padayon mo sa inyong panagsulti din kay mula ka pa ko. Yeah. Bay, Josing. Yeah. Sapot ng kaning pulmahada. Bye. Ngay, tutukan mo kaning sa mana. Naunsam ka? Ay, di ko mabaho sa iyang sagpabay. Kung dili, tamis nga mga hawk sa ngabil o hugot ng kakos. Ay, wanak. Bye. Kung nakabantay na ko sa una. Nya, tuunin mo sa sila ba? Tuunin mo. Dili, bay. Ipadagya po na ako ni mo. Siya! Butang eh! Dili, bay. Ipadola ko ng imong ngabil, bay. Gaksa ko, bay. O ipadangat ganto kang dahilin. Dili, bay. Di ko na binuang nga, bay. Di ko. Sulbara na yun yung problema. Pagang si Bilyanda! Buhi pagyapon ang dakong heart na gisuwat sa among pangani dahilin. Darwin loves Helen. Kani-ani ni pateng kahoy. Kumusta na magkakaroon siya? Kumusta na nabati? Taliday o katawa sa duha kang mga babae. Pero, wala ni adin ni sa suni ni pateng kahoy. Nagagikan ang maong mga tingo. Nawa na masabdayon. Wala lang og nadasa. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Wa masila ang tao sa palibot. Mingaw magkaayo.
Hilom ka gani niya, Darwin. Tinuod lagi gisulti nako ni mama. Tinaog kay nako nabati, pero nahanaw ra sab dayon. Imposible ka na paghihapon diha ang mga engkanto. Patay naman ka maong kahoy. Posible nga naa pa ma, kay bisan og patay na, talagsaon paghihapon ang iyang kalandong. Ay, karon nga nagpalayo na si Hili. Ayaw na pagduol sa patayng kahoy, ha? Di na mahimo maoy, kay ang landong sa patayng kahoy kinabuhi sa munggog pa ni Dahilin. Ay gibiyaan naman kas imong hilin. Uy, busa ayaw na paghandong pa, kay wa na siya din, he. Milaong paghihapon ko ma. Dug, Darwin. Siya lang ang babaeng akong mahalon. Uy, patiyan ng pagbati, Nilaom ka baya sa wa na'y kasiguruan. Magpabilin nga buhi ang akong kong panihilin ma. Sama kabuhi sa duha namo ka mga kasing-kasing ha. Gikulit sa punuan sa patayng kahoy. Uban sa mong mga pangan. Darwin loves Helen. Encantadang Lera. Encantadang Hilda. Nadihuga na kamuna ko sa yamanang lana. Nagikan pa sa tong katiguangan nga si Tata Timyong. Daghang kayong salamat, Amahang Medrano. Salamat kayo, Ama. Ayaw sigig usap og chicharon. Moabot ka mo sa pikas aping sa kalibutan. Nga mao ang kalibutan sa mga mortal. Kung katauhan nga susama sa ilang bayhon. Tao ka mo dito sama kanila. Nakabantay mo, ana? Maong dili gyud magkiat-kiat. Kay na, lusion ko ng inyong mga buga. Di lagi may magkiat dito, Ama. Depende sa tingali, uy, Amahang Medrano. Hello, Melda! Salbakuta kang dako. Silian ko ron ang baba mo. Ha? Purason ka pa yun, Ay, pasaylo, Pagilom ko, Tilda. Pugi lagi ng papa ni mo lagi. Lagi, uy, utro sa gado. Ay, psst, oy, pasaday teot. May nahuna-hunaan ay kong paagi. Unsa man na, Ama? Kay tao man unya kamo. Nga mahiabot unya sa pikas aping sa kalibutan. Kabantay mo anang pikas aping? Mas maayong malikayan. Nga makarelasyon ninyo ang kaliwat o kalibutanon. Amahang Medrano, unsay puti mong ipasapot. Bitaw, Ama. Niabot karon sa kong nauna. Mas maayo tingali. Ya karon pa lang. Itugyan una ninyo sa sinaligan aning atong gingharian sa mga engkanto ang naa karon ninyong mutya sa ahos-ahos nga tapol. Ang among mutya sa ahos-ahos nga tapol? Amo ning ibilin din, he? Amahang Medrano? Doolan nyo karon yudayon si Lady Greca ang piniyalan sa mga tapol nga mutya ning atong kalibutan. Nakabantay mo, ana? I-surrender nga to kaniya ang naa karon ninyong mga mutya sa ahos-ahos nga tapol. Nga sa ato pa, mutipon mi sa mga tao nga wanay gahom, Amahang Medrano? Bitaw, Amahang Medrano. Kay pasurrender man ni mo namo kang Lady Greca ang gamahanan namong mutya sa ahos-ahos nga tapol. Musampa gabo sa kalibutan sa mga tao nga way gahom, nga huktan, aron dili gini ninyo maabusuhan. Amahang Medrano. Ala, uy, di man mi mga abusado nga pagkaengkantada si Lira Good. Nakadungog magkukog balita dito sa pikas kalibutan, pikas aping sa mga tawahanon. Nga mga politiko, nga gamahanan kayo. Mga abusado kayo, kabantay mo, ana. Kung dili mo, lain na lang mo'y akong ipada nga to sa pikas aping sa kalibutan. Sila na lang si Encantadang Lucia o si Encantadang Sharon. Ayaw, uy. Ayaw, Amahang Medrano, uy. Bitaw, Ama. Ayaw lang, uy. Kay andam namong ibili ng among mutya sa ahos-ahos nga tapol ning Encantadang Lera. Niao, dawatang akong mutya sa tapol nga ahos-ahos, Lady Greca. Niya sa bang ako. Dawata palihog. Niya na sa akong mga kamot. Ang inyong giampingan nga mga mutya. Encantadang Lira o Encantadang Hilda. Isalig na namo nimo, Lady Greca. Salamat, Lady Greca. Nasayod ako nga mahinungdanon kaayo kini alang kanin
ninyo. Isip mga engkantada. Busa, makalaong kamo nga ako kining ampingan. Dinhi sa butanganan nga power vote. Bay, Darwin, bay. Unsa may gisgiyan mo lantaw ng bungtod nga naa ang patayng kahoy? Bay Jusing, na ako'y nakitang mikilab nga kahayag. Duha ka buok. Pero kalitras ang nawagtang. Binuang di ka ba eh? Ikaw mo. Sumisya. Gabiin na ba? Lagi. Ulit ko. Tinuod lagi bay. Talagsaon kaayo nga matang sa kahayag. Ay, flashlighting ito eh. Ispat ba ispat? Ispat. Kapantay ka suna, ha? Kita pa'y mga bata ba? Ito mga bata ba? Nga, maabutan niya sa pagpangiwag og kata. Ginamit ang ispat ni aning papa nimo. Kabantay ka? Oo, kabantay. Pero kato ako nakita, lahi nga kahayag bay. Yay. Muwa na. Nang limbawat na kong balhibo. Pahuli ko eh. Bay Darwin eh. Ayaw sa. Ha? Kasayo pa aron. Ay, naunsa man taong kaya Bay Darwin eh. Unawa ko. Namarug rin tanan na kong balhibo sa lawas. Tanan nawa. Namarug na. Tapadili ko. Ako kita awa na ay. Gusto ko sa kong gituhuan bay Jusing. Ha? Nga unsa ba eh, Bay Darwin? Nga dili gid kasarangan ang landong sa ilahom sa patayng kahoy. Bay Darwin! Bay Jusing, murag na ay mga linalang nga nanganaog ikan sa pikas nga bahin sa kalibutan. Nagpangindap na eh. Dugdog! Nagpanugdog! Tara sa sulbay. Dali bay. Sulta. Oo, bay! Nakakusog sa uwad nga ni Bundak. Abi na kung di mo manudin ni sa bahay. Bay Jusing. Nagmata bay. Kadlaw na, hapit na bubuntag. Bay Darwin. Bay. Nakita na ko sa bintana ang patayng kahoy nga nasi babaw sa bungtod. Nya. Unsa man sa imo nakita, ha? Ha? Ang patayng kahoy bay Jusing. Namungingi sa daghan kaayo mga aninipot. Unsa? Awa. Kabantay ka ba Jusing? Nahayag kaayo ang matang sa patayng kahoy? Oo. Labaw pas na kabantay. Klaro! Unya, tatawagin ako nakita, Bay Darwin. Kung mao ka na, Bay Jusing, ang landong sa patayng kahoy, mao ang naghatag kaniya og kinabuhi. Bay Darwin! Nga sa ato pa, Bay Jusing, buhi kanunay ang duha namo kagugman ni Dayhilin nga nahisulat sa hangin. Nahisulat sa punuan sa patayng kahoy di ay. Nahisulat sa... Bay! Kahoy? Bay, salig ayaw laom. Kaya ang imong inday hilin, tuwa sa dakong syudad kay narabaho. O bay, ilarga siya og gibiyaan ko niya. Alang sa mga pangandoy. Ug ubalik ra siya bay. Balikon na lagi ko niya. Sangan sa among duha ka gugma. Bay Darwin! Impressive ang nagipakita ni mong kamaayo nga empleyado, Helen. Salamat, Sir Ponciano. Abi ni mo, sir. Mahimuot lang ko samtang nagunaan ako sa gisulti ni Papa. Nga ako ko ng trabaho din kay tigri pa ko no ko og amahong. Mao ba? Nahinomdom paginiay ang imong amahan sa kung negosyo kaniadto dinhi sa syudad. Tinuod yun ay nga mo'y imong negosyo kaniadto ang mga amahong, sir. Kaniadto. Dili na ko'y kauwaw. Ang akong pag-angkon sa matuod nga diha ko nagsugod. Mga ginamos, buwan, tinabal, amahong og uyap. Ganahan mo ko baho, ana. Mao na ako negosyo og na ako'y dakong budiga kanhi sa may merkado sa Tabuan. Ay, mao pa di ay, Sir Ponciano? Ooy. Nahimo na kong trabahante kaniadto ang kugihan kayo nimong amahan. Ug sa trabahoan sab niya,
gikaila ang imong inahan. O bitaw ko na, sir. Kay tindira man ko noog ginamo si anhing mama sa tindahan nimo sa una sa tabuan. Mao, Hilin. Hangtod nga pagpanglabay sa panahon, nibiya ko sa maong negosyo. Unya karon, niya. May kaugalingon na akong kumpanya. Layo kaayo sa akong gi-invest kaniadto nga negosyo. Bitaw, sir, no? Usa na ka sa mga dagkong heavy equipment dealer. O sa matagbuan, sold out ang bagong unit sa mga bakho nga moabot gikan sa Japan. Grasya ka na nga gikan sa Dios. Layo na gyud kay kag naabot, Sir Ponciano. Ipanalanginan ka sa Ginoo kay maayo man gud kang tao. Ay, salamat. Salamat, Hilin. Wasa ka makauna-una nga magminyo, no, Sir Ponciano? May hinigugma ko kaniadto. Apan, tungod sa akong ambisyon, nga modelan to sa kinabuhi, napasagdan na ko siya og naminyo sa lain. Maapaday, Sir Ponciano? Si Normita. Siya ang nag-inusarang babae sa kong kasing-kasing nga hangtod karon wapay nakahulip. Sir Ponciano? Mao nga, kung ikaw, kung mubati ka og matuod nga gugma sa usa ka binuhat, balansiha ang tanan. Aron dili nimo kamahayan sa kauwahian. Unsay po di maipasabot, sir? Balansiha ang gugma ug ang imong ambisyon nga way masakitan aron dili ka higabaan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Nakonsensya na hinuon ko human sa among panagsulti ni Sir Ponciano, da. Kalit lang nga ako nahuna-unaan si Darwin. Nga akong gibiyaan tungod sa akong ambisyon. Dili ko musugot ay hilin. Dili kyun. Saksi kini patayng kahoy sa atong pagminahalay. Sa atong pagsinaray. Nagkamatayon lang mo iutlanan sa atong pagminahalay. Pwes, okay. Sige. Himuon sab ni natong saksi ang patayng kahoy sa atong panagbuwag, Darwin. Dili ko musugot. Dahilin. Dili ko musugot. Mamatay ko kumawa ka na ako. Nakonsensya ko sa gibuhat ako ni Darwin. Gimingaw na hinuon ko niya. Hinaot pa unta nga ako paghihapon ang imong mahal, Darwin. Pastilan ay. Gikulbaan mahinuon ko nining atong lakaw karon juicing. Bay. Wala. Dool na tas bay sa tambalan nga. Tiguang bay Darwin. O bay juicing. Doon na nata silang manoy-oyoy. Bay Darwin, kapantay ka? Ha? Saan sa man? Duha ka maanyag nga mga babae ang naastog karon sa tambalan nga tiguang. Hala. Oo, bitaw no? Igun sa man ni Manoy Oyol. Kanang mga bayana. Mga gwapa ra ba? Mga puti o saktog pamarog. Kang Darwin, Kang Jose, bakit na sila si Indelira o si Inday Hilda? Hello, Jusing. Hi, Darwin. Hi, Hilda. Hello. Hello, Lera. Pamina mo, kamong duay si Jose ang akong girekomenda nila, Darwin. Aron magatabang silang misyon sa mga bantay sa kinayahan o sa kalikupan. Mabaday Manoy Oyol? Okay na sayod man ko mga tarong mo og ligdong. Hangita mo gud sila og kanang masaligan yun ko, no? Kami na. Kami ang ipangita nga mga kasaligan. Ako si Jusing. Okay na si Bay Darwin. Bay. Nakabantay ka, bay. Langas ka kaayo. Pangutan usan ako sila, bay, Jusing. Kabantay ko. Kabantay ka. Kining mga miss, unsa gid inyong tuyo dinhi sa among dapit? Mga environmentalist ming duha si Hilda, ug misyon na mo ang pagpanglimpyo sa kasapaan aning dapita, ug ang pagpalig-on sa balaod nga nagdili sa pagpamutol og mga kahoy. Kung may katabang kamo nila, Darwin, Joseng, tabangin sila palihog. Kay mas dindot kung magpakamana kita sa itong kinayahan. Kay gasa man ka na nato sa Diyos. Busa, angay ang pingan o dili pasipatan.
Tanawang yun akong sapa. Hugaw kaayo. Gusto ka. Napuno ni sa mga basura. Gihimong labayanan og basura ang kasapaan. Ang ubansad, magpataka laglabay sa ilang mga basura. Idigbunog sa uwan, mga anod sa tubig baha, ug ani pa ingon ining maong sapa. Makigsultitan ni Kapitan bahin ini, Miss Lira. Atong hangyoon ang barangay nga muhimo kita og clean up drive for the restoration of the river. Sige, mutabang og hangyo sa konseho. Gawas pa gyud ana. Mas maayo mo kandak ang barangay og mga seminars uban sa mga hingtungdan nga ahensya sa gobyerno aron makatunang mga tao sa dili pagpatakaglabay sa ilang mga basura. Kana og dia. Bitaw, komedya. Husay kaya ng pagkasultiya nimo. Misilda. Ikaw ang nasayop sa imong storya. Ay, dakong plat nga nagkarga og mga troso gikan sa ibabaw, oh. Illegal hacking. Makadaot sab ka na sa kinaiyahan. Nganong kitugutan man na sila? Negosyo ka na sa dakong negosyante nga dunay koneksyon sa dagkong mga politiko dinhi. Oh, grabe ha. Miluta ang marka sa korupsyon. Pagkaag mga naong, wa makuna-huna, nga sa ilang gibuhat, mahimong makaluluoy ang mga tao. Kami in taon mo maalaot o magantos kung mubaha na. Kay wala may kakahuyan sa ibabaw. Hinay-hinay naman nga nangaupaw. Panilngan gyud unya sila sa kinaiyahan. Maningil unya kanilang mabangis nga kalikupan nga ilang gipasipan-an. Ang kabukiran ug ang tanan nga anaa niini, ilabi na ang mga minerales, kinabuhi ka na sa kalibutan. Mo'y magsilbing tigpanalipod sa katawan sa panahon sa mga kalamidad nga moabot. Apan giabuso o gipangwarta. Musumbalik gid unya sa mga tao ang kabangis niini ngadto sa kalikupan ug sa kinaiyahan. Gusto ka, Miss Lira. Nagasabot kay ko sa imong punto. Na, lesson man ko ng banggaong mga tawhan na kay impluwensyado kayo. Nagtuo sila nga, sila na'y Diyos. Kay mga kwartahan lagi. Madutlan pa gihapon sila gaba, Jusing. Dugaya sang gaba alang ng mga adunahan ay. Mulag hasta ang gaba. Mga pobre ray, madutlan. Ang mga salbahe sa mga politiko o dagko mga opisyal sa gobyerno, di madutlan. Dunay balaod ang kinaiyahan ug wa kinigipinig kabusman o adunahan. Kana mo yato pabuton aron mo ay magsilbing leksyon. Labihang gabi sila'y Darwin o Diyosing, kauban ng mga maanyag ang mga babae sa pagpaglibos na kusapa. Ha? Kisa mga babayana pa, uy? Taga syudad, mga environmentalist magulo, sus kumagawa para ba ang bihada ay? Maubad pa? Sige, oy. Bye na pa. Nakauyap na gini isiyag lain dito. Lain ang Darwin, uy. Dali asad niya nakakita gipulin ako, uy. Limpyo na kaayo ang atong dakong sapatong Darwin. Bitaw Manora, nabalik ang katinaw sa tubig na midagay dahin inigikan sa bukid. Nindot kon makaton lang unta ang mga tao bahin sa disiplina sa paglabay sa ilang mga basura. Kanindotis mga tao, no? Kung magtinabangay lang sila, Lira. O Hilda, og dali kaayo na limpyo ang dakong sapa tungod sa tabang sa lain-laing mga sektor og individual nga mga lumulupyo ining dapita. Maayo ang tagmuhunong nasab ng pangabusos mga kakahuyan sa ibabaw, eh. Kay apitado na baya gyud ang atong kalibutan sa mga engkanto, Lira. Gusto ka, Hilda? O si Amahang Medrano, muhangyo ko niya ang bahina. Nasayod ko nga nagmonitor karon siya nato dinhi. Nabati ko ang inyo karong panagsulti. Inkantadang Lira o Inkantadang Hilda. Maayo hinuon Amahang Medrano. Ama, may mahimo ka ba sa mga taong mapangahason nga miguba sa kabukiran ug miputol sa dagkong mga kakahuyan? Nakabantay ko ana. Na mahiaguman yun nila ang gitawag o gaba alang sa mga kalibutanon. Amahang Medrano. Ama. Salbakuta, magsilbi yun unyang leksyon ang dangatan sa mga pamilya, sa mga politiko nga involved sa maong illegal nga kalihukan. Kay nga no, unsa may tabo nila ha, Ama? Bitaw, Ama. Unsa day unyang mahitabo nila, ha? PSI, bangag sa ilong. Watch and learn. Ay. Amahang Medrano sad uy. Ipadayon ang inyong maayong mga buhat. Ang pag-edukar sa mga taong mugawaan. Ginoo ko, kakusog ading hangina. Kalit magkaining bagyuha. Oy. Mauligi ma? Bitaw. La!
Hindi ko makauli na dati. Kasi tinangin. Nangit-ngit ka niya, burnout man. Mayong pagbuminaw sa Blackout yun ang tibok lungsod, by Jusing. Sila ka ulit sa mama o papa, no? Daplin mo sa paangamang bahay na. Ay kabalaka, by Jusing. Luwason sa Diyos ang iyang katawhan nga naghimog kaayuhan. Amen. Bedroin amen. Kung amen pag yun. Hala. Kadako na sa pulog sa tubig sa sapa. Kinoo ko! Kinuo ko. Mayo gani kay limpyo na kayo ang dagkong sapa. O guwa na gatong nakabara nga daka mga basura. Host na kita, Bedroin. Kinuo ko. Kung doon na magani angay nga silutan, sila ang mga tao nga way kaluoy sa gipahuaman nimong kanindot sa kinaiyahan o kalikupan. Ayaw lang iangin ang mga kabus ng daan nga kanunay mabiktima sa ilang kalampingasan. Kumusta man din sa ato ang bagyog baha pa? Kaluwas Ginoo, luwas ang mga kabos kay waman maawas ang dako sa pa kay limpyo naman kayo. Ay, salamat in town. Pero ang bahay sa congressman ug sa mayor dito sa lungsod, ay gibahaan no puro pagpagamatay ang tanang mga miyembro silang pamilya. Unsa pa? Wala, nabuang nila kong porsyon sa flood control project ilang ipasugdahan kay substandard man o may mga kabilya ay gamit lipak mas kawayan may gamit nila. Na, unsa na niresulta na? Hilumon ang gaba pa. Dili gid ni magsaba. Tuan ni may sila na mauli naman kung di sila gikan. Ang buwa na din silira. May pauli na di ay. Wala. Mauli na Mau ba? Pauli na sila. Nahuman man kunong ilang misyon. Uy, ayo. Nabalik naman ang kanindot sa itong nakusapa. O naedukar na sa ang mga tao. O ang iligalaging sa bukid. O ang waling naundang naman. Ay, makamingaw ang panagsuod na mo ni Lira. Isip man naghigala, manoy oyol. Hasa sa koy, gimingaw kong Hilda. Salamat lang mo sa hinuwamang kalipay nga gipaambit nila kaninyo, Dong Darwin, Dong Jose. Mao yun, abi na kong silda na akong gipaabot nga forever na. Lovers in Plaza. Ano na ba forever? Di man di ay. Hoy. Tabi na. Sultihan ko kamo, ha? Mga dili sila, ingon ka na to. Unsa? Unsa? Sila Silira o Silda, mga engkantada kado silang duha. O ilang misyon mao ang paglimpyo sa pikas sa aming sa kalibutan nga mao kining ato gibuyan. Ingon og sa di ko makatuo nga nakailan ako og nakatrabaho ang mga dili ingon nato. Na, hasta sa ganiko. Tabantay ka ba, Darwin? Tabantay ka? Di pa ko makatuo sa kong nasailan. Di ka na ning Manoy Oyol. Akong mga pahalipay sa kalampusan sa iyong misyon dito sa pikas abing sa kalibutan. Engkantadang Lira o engkantadang Hilda. Salamat, Amahang Medrano. Daghan gid kayong salamat, Ama. Daghan kami nakatunan dito si Hilda. O, usa na ni Ana, mo ang pagpugong sa among pagbatik. Nga dili mo batik pagkikugmas sa kakalibutanon, kay di gyud pwede. Oh, sakto. Agig sinugatan sa inyong kalampusan na ay budbod o bibingka. Nakita ko ang tanang panghitabo. Karon gyudayon, may balik na kaninyo ang inyong mutya sa ahos-ahos nga tapol. Daghan kayong salamat, Amahang Medrano. Salamat! Wa ko ni damha nga magkaabot kita karon dinhi sa ilawom ni landong sa pateng kahoy dahilin. Tungod kay dili na kumantos ang kamingaw nga. Malayo ko ni mo og dugay, Dong Darwin. Dahilin. Dong Darwin. Dong. Managkaila pa day kamo ni ng Nora nga inahan ni Darwin, Sir Ponciano? Oo, Hilin. Managkaila gid kayo. Aw, mayo hinoon. Dong Darwin, si Ponciano, siya ang matuod ni mong amahan. Oh, unsa? Pero unsa man pagkaunsa? Nagsabak na ko nimo sa dihang nagpalayo siya alang sa iyang misyon sa kinabuhi. Ug sa panagkita na mo og balik, minyo na siya. Ug nagtuo kong anak kanila ug sa namatay niyang bana. Apan na usa ka makabungog nga liti sa untong tutok, ang kasayuran nga ako karon nasayran nga ikaw mauni ay ang bunga sa among duha ka gugma. Papa Ponciano. Darwin dong, anak. Pa, may isulti ko ninyo.
magpakasal na kami si Dahilin. Uy, mao ba? Tinuod, Dahilin? Oo, Nora. Uy, kung mao ka na, double wedding ang mahitabo kay pakaslan ko sa pining-inahan mong si Inday nako, Nora, dong Darwin. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Kung kini mga bata mga kasama, natapos kong aso ninyo ni Sumanahon nga naguluhan. Landong sa patayang kahoy din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitanan. Sinuwat ni Kuya Marben Caballero, boss direksyon ni Ate Martis Parbal Boris. Ang atong spinner Kuya Jewel Vinci, soundman Mr. Ricky Bangis Ganing. Recording audio editor, Kuya Ariel Mangkaw ang tigiya sa King Binding and Roof Installation. Kinitanan, dalit na ito sa Bangis Sinaw Dishwashing Liquid ni Kuya Ricky Bangis Ganing. Kinitanan, dalit ka na to sa Arimen Drama. Butan na bata.